aming gipanhaman kamo uban kang Kristo ngan pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas. Diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Mato ni Pablo si Kristo galingkod. Ito yung reason na ito sa tuo. Muna ni Pablo na yan. Galingkod sa tuo sa Dios. Oh. So, ato pa Pedro, ang Kristo na sa tuo sa Dios. Matod pa sa sulat ni Pablo sa taga-Colossians, no? Sa Colosas, si Kristo galingkod sa tuo sa Dios. So si Pablo ay namulong nga ang Kristo galingkod sa tuo among sa Dios o naa sa tuo sa Dios galingkod. So muna nga sa doctrine sa Tigsoong Arsisi, kaagid ang Kristo galingkod sa iyang tuo amahan. Duha gyud makita nato silang larawan. And si Pablo ang namulong na. So karon, kung nag-ingon nga adtutan ni Stephen o ni Esteban, lahat po nang ipamulong nito ni Esteban. No? Esteban is Escudero, Escudero. Wala ang tao sa Diyos, si Esteban o sa English, Stephen. At sa nito mabasa sa buhat, eh bato pa pang Esteban, kita niya, katindog. Asa basa? Buhat po no? 55. Ano yung pisto na? Buhat po no, 55. Buhat uno o Lucas uno? Lucas. Tama naman yung Andrea. Medyo Size. Lucas ta, Lucas. Sulat mga Lucas na. Ano na lang, skip. Indong. Lucas! Oh, yan Kaya na patulong siya din. Lucas uno. Sa English. Nahipo na rin sa Lucas lagi. Uno. Ano, 6 to ba? Balik eh. Ang review. Sa buhat na ito, no? Balik. Buhat City na eh. Buhat City. Dili sa Lucas 1. Buhat 7. So, atong pamilya ng testamento ni Esteban. So, 55. Kita sa buhat. City 55. Ingon din eh. O sa ilang pagkaduog ni mga butana, sila nasilag o nagpakagot sa mga bag-ang bato kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo mitutok sa langit. O nakita niya ang himaya sa Dios. O si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. So, baton ni Esteban. Si Jesus nagtindog sa tuo sa Dios. Lingkod. So, gatindog. Pareho na naman lagi. Gatindog. Okay na. Wala siya. Tindog. Ha? No? So, diha pa lang kita ninyo nga nagkalain mga bersyon. Wala nga pareho yung mga testamento. Kinsa may tinuod ng buhay. Sa gawas ni Pedro, kaya wala mo sa gisulti nga, wala mo sa gisulti, nga gatindog o galingkod. So, simple si Pedro. Matod niya, nara sa tuo. Ano si Pedro? Muna yung surbol. Kana, di mo, ikaw na yung bahala. Patindugon na siya muna, galingkoron. Masabi na sa tuo. Pero ilang duha, specific yun, no? Ilang duha, si Pablo o si Esteban, specific ilang gisulti. Si Esteban, nakita niya sa langit, nga si Jesus sa tindog yun sa tuo sa Diyos. So, kita mo yan, manawon man eh. So, tinuro yun eh. Dito po kay Pablo,
Galingkod. Si Kristo kalingkod sa to sa Dios. Pulis sa musulat ug wala po sa ebidensya kay kana si Pablo isulutan na sa Ginoo. Tungkol sa paglutos siya sa mga Kristiyano, lutos siya ni Kristo, giputaan na siya. Nga gipakita niya sa milagro nga maayo na po siya, yung kabuta. So na, nga dili po niya makakak si Pablo, kanang butuha. So kung tagaan tayo, tawag o husay, no? O salabutan ba? Eh, pamatutan mo na ito nga si Kristo naghari sa Kristiyano, inoon magaling na nakalingkod si Kristo karon sa espiritual nga bahin. Inuutaan na sa mga simbahan karon si Kristo ang ilang hari sa mga hari. Ibabasa mo po sa Biblia na si Kristo hari sa mga hari. Kung dili gina pwede sipakon. So karon asa mo siya naghari? Wala siya kahari sa tanang mga relihiyon, pero nakahari siya sa tuong kamot sa Dios nga kaning Christian. Ay mao man si Isaac ang tuong kamot sa Dios. No? Muna, kaya manunod sa Dios Isaac man, manunod ni Abraham. Kung nagibinlan sa kalibutan. Unang diha, naglatay ang lineage ni Kristo, nantong minubuha siya dito sa banay ni Juda. So Isaac, Jacob, Juda, dito Paris, dito sa Migawas. Diya sa Migawas, kaya diha man ang laray sa iyang paghaharian. Antong nga nahimo na yung spiritual faith, kailan sa itong kalibutan, na nahimo na yung Christianity, Christian faith. Diya nakahari si Kristo. So saan mo ito paghusay ni? Kung atong basag sa ganing testamento ni Esteban, muna naawa dito ha, ito tiwason to 56. O siya mingon tanawa, nakita ko ang mga langit nga naabli, ang anak sa tao nga nagatindog sa tuwa sa Diyos. 57. Apan sila naniyagit sa bakusog na tingog o gisapungan nila ang ilang mga darungan. Atong niya nagasangiyaw dito sa merkado ka kay Esteban. Ito mo galing lasig sa spiritual ba? Pagka patay na sa Kristo, patay na. Kaya na rito. Kano sila masasig sa spirito? Kaya isubla nila sa kanya ang mga katawang sa Jerusalem. So ang resulta, ilang gisapungan ng dalungan kung nanabdungan sa paghasmag kaniya. Matong mga tao, maluminaw ni Esteban, idas magalan siya. O ilang giabog siya sa gawa sa syudad. Giabog na si Esteban, paano sa gawa sa syudad? O ilang gipanagbato siya. So si Esteban, gibato sa mga tao. O ang mga saksi nangitsa sa ilang mga kupo ngadto sa tiilan sa usa ka lalaking batanon nga ginganlan si Saulo. Hibalo na ta nga sa wala pa ni siya mahimong Pablo, ang ngalan na si Saulo nganong ginalutos ba. No? So kani si Pablo sa kaniadto mao ni si Saulo sa mga lutos pa siya. So aning panahon na sa panahon nga nakita ni Esteban nga nagtindog si Kristo sa tuong kamot sa Dios sa panahon si Saulo, si Pablo dili pa magtotoo ni Kristo Jesus. Maglulutos pa. No? So kung inyong tadahon sa panahon ni Esteban, bago pa ni kayang si Kristo sa langit, wa pa gyud ka spread out ang pagtuong Christianity dito sa Jerusalem, kaya wala mong ginawata, bisag si Esteban, gibato pa magani hantod namatay. Niya si Pablo, ang katong mga saksi, ang ilang mga kapa, gibutang sa tubangan ni Saulo. Si Pablo, sa ulo na Saulo. Ano mo to? Ano kung gibutang mo ng gupo sa tubangan ni Saulo? Ha? Kung sa man ka bililhon si Saulo nito, o si Pablo, atong panahon na. Tungod si Pablo may gitahasan sa mga Hudyo, sa mga parian, nga lutoso ng mga Kristiyano. Muna na itong mga saksi sa gipamulong ni Esteban, nakita nila wala na abri ang langit, kita ko na kita Ginoo si Esteban na pala nakita. So kato ng kasaksi, di kayo ngayon napakakong yung tawhana. Gabutbut og istorya, ana, may salaan kinatong tanan. Mo to nga, di man pwede magsaksi baka. Mala sa palaog sa Hudyo, Ten Commandments, no? Thou shalt not bear false, di ka magsaksi baka. Yan pagtanaw sa mga Hudyo, mo po nakita na abri ang langit. Si Esteban na may nakita. So, confirm na yung mga tao na patakong si Esteban. Kung kay patakong siya, gidala sa gawas, walang silot na, pagbato, hanto na matay. Aron nga mahimong ligon, aron dilipod mantong gabato, aron na yung siya, kung na yung witness. So, ang mga witness, niya ito tubangan ni Pablo, ni Saulo, ibutang ito mga pupo, mga witness sila. Pagkamagako ni Esteban.
Kasi si Saulo, mao ang leader sa maglulutos sa mga Kristiyan. Una, si Pablo may hinimo pa dito. Himo nilang mura og chief of police dito. Ito lang hatag nilang kubo. So muna, minatong panahuna, nakita ni Esteban nga si Jesus gatindog pa. No? Kasabot naman anong gatindog pa? Kaya paglingkod mo muna yung paghari, mo muna yung pagdumala. Panahon na ito, panahon itong Esteban, wala pa ka-spread out ang Christianity, gatindog pa. Ano naman? Wala pa ka spread out ang Christianity. Dito pa sila ng istorya sa Jerusalem. Dito pa sa Israel, nakapokus sa mga apostoles. Dito pa nagsangyo, pero sa resulta, gipang lutos, gipamatay. Si Esteban, gibato, hantos, kamatayon. Mauna nga, dito sa Jerusalem, pumaligaya si Kristo, sa pagsugod ng sangyo sa mga magtotoo, wa pa yun kalingkod si Kristo sa spiritual nga bahin. Mauna nakita ni Esteban, katindog pa yun. Pag yun kalingkod si Kristo. Muna nili, baka ang istorya ni Stephen, katindog sa itong kamot sa Diyos. Katindog pa siya, wa pa sa kalingkod. Pero sa panahon ni Pablo, nga si Saulo nahimo ng Pablo, nahimo na siyang katapusan ng apostolis sa Diyos. No? Tagaan sa milagro ni Kristo. Ibutaan siya, iayo mo siya. Dito sa mituo na yun sa Diyos. Tuo sa ni Kristo ng Diyos. O nagsugod sa sangyaw. O mauna nga, aya, kaning Biblia man, gisulat ng Biblia, pinaagi sa arrangement sa kasaysayan. Sama ni Mateo. Ang Mateo nagsulti sa kasaysayan sa pagkatao ni Jesus. Una siya gisulat. Una siya gibutang nila sa New Testament. Siya ang first page sa New Testament. No? Alam mo pagkatao, gibutang mo sa katapusan. So muna ang Biblia, nag-isigot siya o kasaysayan, gikan sa primero. Muna ang atong basahon ng Kulusas, nila na nakita. Kanang Kulusas, mabasa na ito ng Kulusas, sunod na siya sa Corinto, sa Roma, no, sa Galacia, sa Thessalonica, ang Tripita, sunod na sa Episo, Galacia, Episo, Kulusas. Ang iyong tanaw niya, si Pablo nakasulat na sa Episo. So wala pa siya nasulat sa Kulusas, nakasulat na po siya sa Corinto, nakasulat na po siya sa Galacia, nakasulat siya sa Roma. Buot pasabot, daghan na nito ni Pablo. Daghan na siya sumusunod, kaya nagsulat naman siya, padala naman sa mensahe sa mga lugar nga naabdan sa mga pagtuo sa Christianity. Mauna nga nakita ng Pablo, nasabot ni Pablo, nga nakalingkod na si Kristo sa tuong kamot sa Diyos, nga mga Christianity. Ano na pag-ubang ito? Ano? Kaya battle mo ito. Muna nga piloto, sulting mas nga na, ikapatay. Ano man? Ikapatay si Esteban o si Pablo. Ang resulta, si Esteban may namatay. Atong panahon na maglulutos pa man si Pablo. O pinoon yun, yung po kalingkod si Kristo ato. Yung wakay Christianity ang nakatindog sa Israel o sa Jerusalem. Pero sa panahon ni Pablo ang naka-spread out sa mga lugar, hangtod sa Roma. Una na si Pablo, naka-witness siya nga si Kristo Jesus nakalingkod at kamot sa Diyos ng mga iyang kahari din sa Christianity nga mga tuong kamot sa Ginoo. So muna ang igsoon, pero kita clarification, kaya ano nga dili ta matawag nga anang tawag doctrine based lang ba? Kasi doctrine based. Dili lang kang mubase sa ani usa ka bersikulo. Basahan sa pikas bersikulo, di ka magawat kay nasumpak sa usa ka bersikulo. Kanili man ta na. Sama tong Marcos 19:16 nga nibanhaw si Kristo sa unang adlaw semana. Oh. Sa kalendaryo nato ikapito man ang Domingo. Niya sa kalendaryo dito sa Ginoo nasulat na unang adlaw manibanhaw si Kristo. Oh. Sa semana, yang unang adlaw sa semana sa mga Hudyo karon sa Gregorian, Domingo man ang unang adlaw. Saan na to na siya pag ano yun? Tawag na dunay correlation nga magkasnabot silang duha. No? Sayo ra. Muna nga dunay old calendar ug dunay new calendar. Sa old calendar, noon nga nibanhaw si Kristo sa unang adlaw semana, no dito. Ay pag new calendar, ang katong unang semana gihimo ng ikapitong
Unang adlaw sa semana gihimo na kapitong adlaw sa semana. Wala makalibog gid sa uban nga dili masito, dili magtuwa ni kalamang ni master kay wala gingon nga katong na mao halong kayo ug halayo kinsabay bakatugkan dili. Malantog ka ron. Ato ra mga tao ang gasahan sa may panabot mao'y makatugkan dili or mao'y makasabot nining tawag o mga tinago sa Dios o balaan kaalam sa Dios. Okay, Reza? So, Mike Saul, sa ako nagahatan ng clarification based sa pagkasumpay-sumpay sa history, mo coincide siya nga dunay panahon nga natindog si Kristo, dunay panahon nga naglingkod. Wala po nagkamang yan, no? Unay hapa. Ay gapa, no? Kapag hapa na yan, kaya nilupo sa siyang kamatayon na pasaylo, magsugti. Ay nga naman, wala tugti sa Ginoo. Ano wala tugti nga mabuhi si Yesu Kristo? Kung dili siya mamatay, dili siya makalingkod sa tuong kamot sa Dios. Dili ta makasulti karon nga nagkahari si Kristo sa tibuok kalibutan. Kaya ganoon. Dili man mabasa nga siya Mesiyas. Di man mabasa nga siya Kristo. Sao mo na to pagwali karon sa kalibutan, sao mo pagtuo sa mga tao sa kalibutan nga si Jesus Mesiyas Kristo. Asa man nato basahon sa balang kasulatan ang iyang katumanan. Dito man ang basa Daniel. O may laing masihanan nga pagbasahon na to katurmang Daniel 9, 24-27. So mao nga i-perform yun ni Jesus. Kaya aron matuman ang balaan kasulatan nga matawag siya og Mesiyas o prinsipe tungod ni Daniel 9:24 taman sa 27. So mo lang kinahanglan i-perform na siya ang Mesiyas pagapatyon. No, pagapatyon ng Mesiyas niya siya wala siya anak, wala bisag unsa, wala gid mo. Matay siya nga wala gid mo, wala ikabilin wala tanan bisag usang matanga. Aron walay mapanunod. Kaya aron nga mabalhin ang gingharian sa Dios sa kanasod o wala gyud mabinlang sa Israel. Kaya mao'y mabarog dito. Kaya kung anak pa si Jesus, isa pa masulti siya ng gingharian sa nasod, nga si anak dito, i-trace man to nila. Pabilin magapon ang iyang lahi dito. Pabilin magapon ang iyang pagkaharianon, dito na siya ang anak kaliwatan. Mao na nga wala ibinili anak sa Ginoo. Mao na nga ang topic ng mag-sound naka-focus sa 490 years. Yan ang pipila ng mga gutlo sa minuto, oras. Kamutan ako, hindi magaling ako ng detalye, kaya kastasong po rin ako ng detalye, nagkaroon ng history. At least nga matagaan na ito kalinawan. Kaya musulti pa rin sa isoon. So, ang topic na ito mag-sound karoon panahon na is naka-focus na sa 490, which is 90 years. Kaya dinhi ang mga tuiga sa kanyanto na ila si Kristo nga Mesiyas o Prinsipe o Kristo. Dinhi ang pagiha na pinungkod siya karon sa Christianity nga hari sa mga hari sa espiritual nga bahin. Tungod kay gibiyaan ng Israel, ibalin sa nasod ng gingharian, nahimo na yon nga espiritual ang pagbalin sa Dios sa gingharian. Mao nga si Kristo karon spiritual po siya. Dili na siya makita, dili na siya mahikap literal sa mga tao. Kay spiritual naman siya. Dili naman siya material. Ambot pasabot ana nga spiritual siya. Dili siya mobase sa linya sa dugo. Dili siya mobase sa kaliwatan sa mas kaniadto. Kagikan kay Adan, literal gayo. Adan sit inos kay Adan mahanto sa kasaysinta ng mga si Jesus. Dito kay Jose. Puro to mga dugo, bloodline, David, bloodline to. Material nga bloodline to siya. So aron maputol ka to. Aron maputol. Kaya tungod ibiyaan ang mga Hudyo, ang Israel, tungod kung mudawat ni Kristo, aron maputol ang katong linyage sa pagka-Kristo, sa linyage sa dugo, sa paghaharianon. Nalawa sa Diyos, giputol sa Diyos, o gihimo niyang espiritual.
nga kanang spiritual na bahin na yon, kinsa ka to mabubuan sa espiritu. Mao kana ang mga pinili katawag sa Dios. Dinhi dahil ta sulod na magsoon tungod kay ang damgo ni Master nakapokus sa 490. Kung wala ko masipyat ako ning record sa record book sa Gregorian calendar. This is on February 28, 2022. Ang panahon na, ang itong Marso, abig pa. So kung ato na ibalik sa itong kalendaryo, sa taon ng panahon, ang Pebrero, kung saan naman sa tuwa na? Ha? Ha? Zip na. No? O zip na sa tuwa. So, nana sa zip. Kung saan nga, kung ito, matrace na ito na, yung tagaw ito ulit na. Pero dili zip na. Kay May mata, May. June, July, August, September, October, November, December, January, Kapulo, Tibet. Sa Tibet na siya. Bimingin sa bulan sa Tibet. Aning nabuhan ni Master. Kaya diha man niya gisulti niya dami sa likod. Teres ato na kung saan ang lawa dito, kung itong atrasos ng kalendaryo. So sa Tibet, kung saan ang wala, pato ni Master siya nanagat, uban ang dusi katao. O sa pagtaktak sa pukot, daghan ang nakuha. Daghan ang nakuha nga gibira sa 12 ka tawo. Ngayon nakita mga tila. Mo'y nagbira sa pukot. O pag humana na, ang mga isda daghan kay nila nakuha, ilang ibaligya sa merkado. O ang halin 490. No? Ini lalu kayo ng istorya. Kapag pasabot mo kayo nga no, ng istorya sa Ecclesiastes 3:15. No, nagatong namaos kaya ito, pinapakita sa Diyos pag-usap. Muli ginatukod na pagkatukoron. Nabasa na ito na, ikan sa Ecclesiastes 1, panus 15, basahan niya. Kaya niya mga hihimo nga sampol, sistema. Kung gitukod, natang pala, kung ibuka, kung indugo, na niya, nabasa na ito niya. So diha, pasabot ito magsoon nga ipangita sa Diyos pag-usap kayo ng 490 katuig. Kaya si Master mo ng damgo karon, di pamutong damgo ng upan, ala sila. Kaya kaning Biblia, damgo mo eh. Mismo si Jesus, ang iyang ngalan, damgo man ng iyang ngalan, Jesus. Kaya inahan. Wala nga, muto tag damgo, kaya damgo, muto, nabili ka doa-doaan, at sulat ni Daniel. So mo nga, kanang 490, may tamo na sa atong panahon karon. Nag-performan, kita man Master nga aduna sa idusi nga nanagat ug ang halin sa mga isda is 490. So kung atong balikan ang kasaysayan ng 490, dinhi man isulat sa Daniel 9:24, 27. No, yung sa pagsulti, atong balikan kay nahalang tingubo na to ang Biblia. Ezekiel Daniel 9. Kapituan ka semana mo itanyang babaw sa imong katauhan o sa imong balaang sudan. Paghuman sa kalapasan, pagtapos mga sala, paghimo sa pasiguli, alang sa salaanan, pasulod sa ulit kapusang pagkamatarong, o sa matuos, panahon sa nakna, o sa pagdiyaw sa ling balaan, sa mga balaan. So, niining 490, isulti din nga, paghuman sa kalapasan. Muna sa gingon nga pagtapos sa transgression. Ito ang isulat, kalapasan. So muna itong batayan. Within this 490 years, naatiri ang paghuman sa kalapasan. So muna may tawa ng 490. Sunod, pagtapos sa mga sala. So muna ang pagtapos sa mga sala. So ang sukod is pagtapos sa mga sala is 490. Muna nga human ng 490, tapos na ang sala. Pagtapos sala na. Sunod. Ingon din nga paghimo sa pagpasiguli. So paghimo o pagpasiguli. Balik ta, no? Pagpasiguli.
alang sa kasalanan. Ano ito? Okay? Alang sa kasalanan. Ano yun? Ay, lang. Ada rin. Andi ni rin. Ayo, okay. Taas na yung mga. Okay, sa cellphone rin. Hindi po ni pala. Okay. Number 4. Sunod is pagsunod sa walay katapusang pagkamataro. Pagpasunod. Sa walay katapusan. So everlasting righteousness na sa walay katapusan pagkamataro. Number 5. Pag matuod sa panahon ng panagna. Pag matuod sa pananawon o panagna. Kung lagi mga panagna, panahon nga natuman. Kung ikaw nung pagbihog sa labing balaan sa mga balaan. Dunay pagbihog sa labing balaan sa mga balaan. Pagbihog sa labing balaan sa mga balaan. Kung atong balikan, kapituan kasimana o itagal ibabaw sa imong katauhan o sa imong balaang syudad sa paghuman sa kalapasan, sa pagtapos sa mga sala, paghimo sa pagpasiguri alang sa kasalanan, pagpasulod sa walay katapusang pagkamataro, pagmatuod sa panahon ng panagna, pagbihog sa bingbalaan sa mga balaan. No? So klaro kayo nga kani gi-perform within this 490 years dito sa panahon ni Kristo. Pero kung wala matuman ini, wala pa sa kahari sa Israel, mao na nga wa mahimpit ang pagpasulod sa pagkamatarong sa walay katapusan. Kaya dito rin gitaman sa territory ini, wa man sa kalingkod. Ngayon kamatayon sa territory ini, mao ang katapusan nga kapanahunan sa 490 years. Gadiin kaning mga nasulat dinhi dunay katumanan. Natuman ang pagdiyog sa bingbalaan sa mga balaan. Okay, ang panahon ng bautismuhan siya, mao man to ang pagdihog dito kay Kristo Jesus. Then si Juan Bautista ang nagbautismo kaya pinangis tubig, pero nagbihog niya mao ang balaang espiritu nga mikulsad nga misulti kini mao kinalang anak o kaniya kung may kalipay. Mao to nga nailhan na Juan Bautista nga si Jesus mao ang Kristo. Pagpatuod sa panahon ng panagna, natuman na binatong sa tinapay nga may limadura, namatod pa niya ang next time pagkapatyon, gusto adlaw siya pagkabadahon. Tuman to dito, tungkol kay naman sa kamatayon, isip kang sulok adlaw, ni banaw niya sa sulok adlaw semana. Kaya ang tagna, mga banaw sa sulok adlaw, natuman dito. O sa panahon mo, nga mamatay ang anak sa tao, natuman mo dito. Pagsulod sa walay katapusan pagkamatarong, ang atong dalawang dito sa panahon ni Kristo, mato pa ni Kristo, mato pa ni Bautista. Dili sa takos, no? Bautismo ni Kristo. Mas siya may agayan bautismuhan ni Kristo, matod pa ni Juan. Kaya dili sa takos nga muhikap sa sapin sa dalyas ni Kristo. Kaya siya nang ng bautismo. Formato ni sa Kristo, buhatan ng kini alang sa pagkamataro. Bisan tuon nga si Kristo wala kahari ito sa Jerusalem aron mulahon tayo pagkamataro sa walay katapusan. Pero katuloy ang sulti nga buhata lang din alang sa pagkamataro, nagapabilin hatod karon. Ang bautismo karon sa tubig, hindi kita muagi pudana on sa reenactment sa 26 AD 2026. O mao na nga matuman, nagapadayon siya, no? Ang usa sa klase sa pagkamataro ang gisulti ni Jesus nga buhata lang kini alang sa pagkamataro. Ato pagkamataro to aron si Juan mahimong siya nga propeta
sa Dios. Okay pagkamatarong dito nga matuman ang takna sa Ginoo nga adunay dilugan nga mubuha nga mao si Kristo. Okay pagkamatarong dito. Una nga buhatan kini alang sa pagkamatarong aron matuman ang ilahang mga tahas. Tahas ni Juan, ang tahas ni Jesus matuman. Karon paghimos kung siuli alang sa kasalanan, atong panahuna, batod pa ni Pedro, kapila man pa sa iluon akong isuon, kasala ka ako. Kapito ba ka pilo, 49 ba? Batod ni Kristo, kapituan ka pilo, o 490. Dili mo sabton nga 490 nga pasaylo ang ihatag sa isuon. Kung dili, ang sugod sa panahon. Nga atong nagwali sa 26, ito na lang katuig, pero 380 na, ito 490. Diha kataman ang kapasayloan kay maghukom naman si Kristo unta sa Jerusalem. Walang panahon na, itagaan sila sa pagpahuli, pagpasiguli, alang sa salanan, tapuso nila mga sala, Hebrews 4:19, o paghuman sa kalapasan. Muna ang natay kuan kanang itawag og pupisan, no? Mo rin usa sa pagtapos sa mga sala. Human sa pupisal, dapat dili tatama makasala. Kaya kanang pupisal pasiluan na sala. Kung dili ang pupisal nila nga ang tao siguro pagkasala kaya na